Machong adlaw mga ka-Junjuns, and niya na po ng inyong alagad sa kahanginan ng inyong amigo nga tambok buo jamo Junjun Oliver, and welcome to my YouTube channel, Junjuns TV. Yes, so guys, it's so sad because nabili na nga tong sakyanan guys, and mga unsa pa may oras sa juntan hinabilin jud ni ami sa Bicao, Carmen, Bohol, paingon unta mi sa Tagbilaran guys. Pero saan mo dyan ni mga ka-Junjuns nga nabugto man ang belt sa ato ang sakyanan guys. Ang belt sa power steering ay joke. Ang belt guys sa power steering, so mana nganing kalit man taon siya og kanang dihayo nagpakapaka guys. Sa nahadlok ko ang gihunong kay lahi gayud kajag timpla sa paghunong pa, uy ning kalit magkagahi ang manibela. Muna nga nagpasalamat ta nga okay kayo, safe kayo nga itong paghunong guys, no? So mao na ang belt nga hong gipalit na to sa Carmen sa sentro, kay nagpaabot mi dani sa ato ang doktor nini atong sakyanan si Boss Lito Tadem nga main taon ni si Jay magkubi-kubi din ng atong sakyanan guys. Si Jay nag-atiman din ng atong sakyanan ato man dyan ni siyang masaligan kay buutan man ni si Jay maka-Junjuns sinja kasaligan laban og tag-ija sa sakyanan guys. Wala nga fully recommended yun ni si Janaho guys, para kanang kamo na po maka-experience sa ijahang pagkabuutan, no? Kay kani si Jay again dili dyan ni si Jay yung taon ng kanang manguan sa tag-ija sa sakyanan mo laban dyan ni si Jay. So mo ni si Boss Lito Tadem, Carmelito Tadem nga naa sa Kanulin, Kandihay, Bohol. Mo ni si Jay nag-maintenance sa atong mga sakyanan guys. So again yata sa highway sa Bicao, Carmen, Bohol, kay mo lagi na ay problema sa tong sakyanan nga karon gi panag-adto na ni Boss Lito Tadem. O yan, sana ma-okay na ni enja mauli na naman may anikuan kay hapit na alas 6 guys, mga alas 5 na ni kapin mo nang mauli na laman may di na laman mo lahos sa among tujo kay unsa pa may among lahosan sa Tagbilaran nga wa naman na dislocate naman yung atong lakaw ron sa mga nga hapon nakaadto. Ato na laman yung paano ning atong sakyanan anika okay dani manguli na ta kay hapon na. So dako jung nang pasalamat ni Boss Lito Tadem, no? Kay isang tawag lang andito na siya agad mo na ang kung doon na mo yung mga problema sa isang mga sakyanan, don't hesitate to kuha ni Boss Lito Tadem kay andam jud ni siya og dagana nga motabang ninyo nga moadyo sa inyong mga sakyanan kung doon ay mga problema gani sasama ni ang sakyanan. Una gyud din taon siya problema nabugto mo na nagkano kalingaw jud din taon sa kubi dato sila kay gibalik ang nabugto nga belt. So mga ka-Junjuns, mga nalanggo daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta ni Junjuns TV sa bisan pa nga panagsarata nag-upload, and then nagyapon mo kanunay nga ni suporta ni tanaw sa iyang mga video, no? So inyog yung gipangga si Junjuns TV. So may nalanggo daghang salamat mga ka-Junjuns, and always love you. Yan, so bye bye na mga ka-Junjuns, bye bye.